Samtang bisan pa man kung gihimong mandatory sa mga public transportation ang pagsul-ob og face shield apan hinay ang halin gumikan sa kadaghan sa mga namaligya. Siluan Mirundina sa report. Naabtan namo si Ramir Ray Manabat nga miagi sa merkado sa wala pa nilakaw paingon sa trabaho aron makapalit og face shield. Mas okay dyan na ako'y face shield kasi commute raman ko, man ko'y sarili na sakyanan. Mas lisod mong good kung wa kay face shield mostly kanang namang good uban gasalig na bitaw pa na GCQ ta ang uban gagawa so na face shield nga na kanang mas na jud karon na kay face shield para mas safety na pod ba. 70 ngadto sa 85 pesos ang baligya niining klase sa face shield sa mga stall sa merkado. Mapahangyo pod. Baka lasing kuray amo basta makapalit ang uban good. Gipahibaw sa DOTR kon Department of Transportation nga hayan sa Agusto 15 gawa sa pagsulob og face mask, mandatory na ang pagsulob og face shield ilabi na sa mga pasahero sa mga pampublikong sakyanan. Sama sa mga barko, bus, modernized PUJ, taxi o uban pang mga pampublikong transportasyon. Ang Mactan Cebu International Airport may pagawas na usab og pahibaw nga rekisito na ang pagsulob og face shield sa tanan nilang mga pasahero. Subay niini, mas nidaghan na usab karon ang mga manindahay og face shield. Gawa sa baligya online, gisuroy na kini sa kadalanan. Hinuon kining usa ka klase sa face shield mapalit lang sa tag 35 pesos matag usa. Apan matod sa mga manindahay, Hinay gapon, hinay ra. Kaya tungkol sa kalagang na maligya ba? uban ni Godfrey Relien, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.